Kanhimay panahon, dili sa usa ka napito sa atong igulong. At may magtiayong bingalan at tinuod na niya. Sila malipayon uban sa naman nila ang anyag ng mga anak na sila si Anya o Suna. Dili kayo magmahay si Anya, kaya ang bunga ng piskay kayo ang iyang bala na si Akil. Nagpuyok sila sa gamay ng kayang, ubos sa mga kakahulan, o ganoon sa usang kakaraan na tama. Dito sa tamay sila magpumagpuli para gamitin nila sa andang-andang nilang Panginoon. Ikan sa Panginoon, sa paglaba, o pagpangismis sa ano. Kung isang na nagbuha siya doon, nahibulong siya sa iyang nakita.
o nagtatapos. masayri o asa na gayon ang pagpikas sa pinabuming niya ng sekta. Bugawa sila niya ang bituang na
ug padayon nga naghandog sa iyang kapikas sa kinabuhi nga si Ronnie. Mao kini ang sugilanon nga giuluhan ug banaw